RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba lang siyang kakikaroon? Makining sa kababay nga taga Talibon Bohol. Nga tumatatapo nagdasangan nga mayang. Ikaw lang ako mahalon, Mayang. Bisan unsa may tabo. Ikaw lang, Mayang. Siguro ka? Nga dakan mga babae nga nagkawat sa imong pagtagad nila. Pero lahi ka, Mayang. Kay ikaw lang ang nakapapitik sa kong kasing-kasing. Ikaw lang, Mayang. Tinuod di ka ha. Basin baya, uputo ka lang sa sulti. Nya na ito, wa sa imong kasing-kasing. Tinuod ni Mayang. Ikaw ang gusto na akong mahimong inahan sa akong mga anak. Kadit, kinailamok nga may tugdon sa imong naong. Ayaw pagliho ka. Kaya akong hapakon. Ay, bangon na diha. Kanina ra kang sigsangpit ni mo, di ka dumtubag. Unya mo nila naabtan ako nga nindot, kay smile samtang nato ka. Abi na kong naun ka, mautong gilagpak ta ka. Mamasad, uy. Mamasad, uy. Nindot nung takayo akong moment. Disturbo sa ni mo, uy. Ako pa'y disturbo. Unsa man di ka mo trabaho? Kay nay, unsa na orasa? Maliit ka na ron. Ha? Halala, unsa na di orasa ma? Alas 9 na. Magtrabaho ka man ka, alas 10 ang trabaho. Hala, patay Hala, na, kaon. patay na di. Sige na, maligo na ko. Muna diha, ang boat lang ni mo Mayang. Ngano ka ako, no? Nga magsiki mo ko damgo niya. Tungod ba ka sa akong grabe nga pagkagusto niya? Uy, babay. Oh, unsa may sigit na audias kisami, uy. Day, ikaw man di ay ni. Unsa may mong ginahon na diha, uy. Mura man og mabusot ang kisami sa sige nimo og tutok. Na alam ko'y nalibkan, day. Unsa man na? Kuan, day. Kaning... sige, musulti na lang ko nimo ha. Pero, sabot ha, nga dili ka musulti ni bisan kinsa. Ay, oo, uy. Kasi pagtuon nimo nako, chismosa. Dili, sad, uy. Kuan ba day pa? Si... Ramil ba? What? Uyak mo ni Ramil? Hoy! Takpa mo lang ka, uy. O pag ganito kasulti, naguna-una na ka. Ay, di lang ko masulti ni mo, uy. Mauwaw masad ko. Sige na, good. Sulti na, good. Kumidya ra ganitong ako. Sige na, uy, sulti na. Luuran sa gaya. Sige, sultihan ti ka. Kuan day ba? Si Ramil ba? O, di ko may baho kung ngano. Ngano lagi? Unsa man day si Ramil? Pa-thrilling pa dyan kini siya, uy. Naglipog yun ko. Nga, sa matagatuong na ko ba? Kanunay ki ko magdamgo niya. Siguro, usa o ka adlaw lang nga dili ko magdamgo niya. Sa sunod adlaw, magdamgo na sad ko. Sa usa ka semana, imposible gud kayo nga dili na ko siya damgohon. Oh? Huy! Ano man ka, uy? Tutok mo ko ka na ako may pamilok. Nadalang ko sa imong istorya, day. Sa'yo naman kayo ng sabdon, day, uy. Usa man day? Nga naman ni? Dali ra kayo ng sabdon. Gugma. Nibati ka o gugma ni Ramil. Sali. Magawas na ko din sa locker room. Wapat tingalit mo out si June. Magdali ko aron dili ni magkakuyog sa pagpauli. Bay! Bay, kanitang! Ay, nakaptanyo ko. Bay, nagdali lagi ka. Asam ka. Oo man. Nagdali lang ko makauli sa bahay kay tuam magud ni tuam ko koy gihumulan nga tong labunon. Ako tong tiwason og laba. Mo ba? Sige, ihatod na lang ka. Aron ka madali. Sakay na lang sa akong motor. Ay, ala, puan na pa. Mahadok magipuan ang motor, uy. Wala si Ramil lang among ikasukat. Siya na. Kiahak na. Nitanaw siya ni June. Hi, Parts. Part yun. Oh. Oy. Hello, May. Parts, kasi oras duty ni mo ron? Paggabi ko. Okay. Out ako, bay. Animal. Humuta ba yan niya, uy? Kagwapo din niya, uy. May, tara. Ha? Tara. Sige. Tana. May, saan mo itong akong gingon yung May? Ay, ngano di ay? Ito ba? Pag yun ang ipaklaro eh. Ako kung gugman ni mo, good. Ha? Ay, ako June,
Unya na lang, good. Paabot lang. Dugay na bitaw ko sige paabot, may. Wag ko ilayan nga gitunguha, may, nga ikaw ang babae nga mamahimo kong asawa. Wa pa man ko na sa akong anak-huna, Jun. Murag, dili pag ko andaman ang bahina. Kung mao na, sige. Prangkahin na lang ko kung wag gid kay pagbati na ako. Aron din lang ko maglaom nimo. Gusto ka? O sige. Lugay na tang kauban. O kanunay tang makauban. Apan, bisan pa, umanggi ko spark nga nabati diya ni mo, Jun. Sorry kit kaayo. Sige. Dawato na ako. Bisan sakit kining akong nabati kay kanimo. Pero sa akong pagbiya, ayaw kalimot nga ni alang gihapon ko para nimo. Suwayan ko kutob sa akong mahimo. Ngawaton ko ikaw. Bisan pa sa tanan kong nabati kay kanimo. Jun. Unsa? Hala no? Kaluoy sa taon. Lagi day, uy. Naluoy ba yagyo ko niya? Luoy kayo yung dagoy nga nibiya sa amo, ah. Buotan man si June day, uy. Unya, dili man sad bati og hitsura. O lagi. Pero unsaon, wa man gyud. So may mahimon ako, anak. Taon sad, uy. Unsa man gyud? Tungod ba ni Ramil? Unsa? Ambot, uy. Ngano, uy. Nga, may man og nanguyab na si Ramil nako. Unya og manguyab nimo. Unsa lang nimo? Ambot ni mo, uy. Ay. Kakapoy sa trabaho, eh. Lami naman kayong ihigda. Ay, mahigda ko din sa sofa. Mupahaway una ko. Mupahaway una ko. Di lang una ko magluto. Wa bitaw din si mama. Giuli man sa probinsya. Ugma pa tumabalik. Dili na lang ko maglungag. Ay, kakapoy yun. Ramil, I love you. I love you too. Ay, Ramil, mahal ta kayo ka. Ramil, dili ko mapuhi kung wa ka. Ramil. Hala. Nakatuwag man ko. Kisa maning nanutok eh. Ay, ako ablihan. Unsa, mayang gabi. Ramil? May mo bang udayon? Kuan. Ako'y unay makakita nga nagpasaka og laki sa mo. Ngawa si mama. Unsa na lang kahit ikasulti nila. Sige na lang. Diyan na lang ko. Madto na lang ko. Oo, dili. Oo, dili. Oo, okay, di ay. Sige, dali, dayon. Sige. Salamat. Ramil, hubog ka? Nakainom lang. Kami ni John. Unsa? Kamu ni Jun? Misumbong ako si John nga bastid ko na siya nimo. Oh. O nga ni ako. Kay buang-buang ko. Nganong buang man ka? Ha, Ramil? Buang ko kay kung wa pa musulti na ako si John nga doon na sila kay pagbati na ako. Wa ko mahibaw. Nailog na akong takaslain. I love you, May. Ramil, gikakwas magkukunin mo. Tungod kay mahal tasab ka, May. Muna tinuod. May. Ramil, mahal tasap ka. Buntang na. Si Ramil, hindi na siya sa akong tapada. May nahitapag ginawag gabi. Ginawa ko. Tabangin taon ko ano kong gisudlan. Sino oras sa May? Alas 7 na. Alas 7 na? Muli na ko, May. Duty pa ko. O sige. Magkita lang ta sa trabaho niya. Sige. Ato ako. Unsa man yung akong gisudlan? Unsa man eh? Aray, kalain sa akong kuto-kuto. Mayan? Uy, ngano ka? Sige ka magugsuka-suka og laway. Unsa man mapus ka? Kasi amahan. Ma?
day. Na, uy. Unsa man nga lalaki nga nakitabo nimo? Wa naman. Nilayas na. Resign naman. Wa na. Nahanaw na. Mag-unsa naman lang ko yan, Day. Ayaw ka bala ka. Ako nang gitawagan si June. Unsa? Nahibaw na si June? Wa man ko'y lain nga. Mahuna-hunaan nga tao nga makatabang na ko sa mga problema. Nana si June, day. May? Sige, di ang taon na umuha kay magpalit ko atong makaon. Pagpalit og bino, Day. Pagpalit og bisan unsa. Ay lang ang bino. Sige, ato na ko. Hilom na. Ako kaya si Ramel sa ila. Nag-istorya mi sa imong problema. Pero, hugot kay iyang desisyon nga di gid siya musugot sa imong hangyo nga pakaslan ka. Buang kun siya nga anak niya ka na bata pero dili siya magpakasal nimo. Kauwaw ba yan ini, uy? Sa ato pa, mahibo ko sa kainahanapan dili asawa. Huwag makita ang akong anak nga amahan sa iyang paggawas. Ado na, May. Kinsa, si Ramel nga dili man ka siya mapagkasal na ako. Ako, May. Di ba giing nanon tika? Nga andam ko mutabang nimo bisan unsa. Kasay kalipay lang nimo. Kung pakaslan tika, malipay ka ka. June, sorry. I'm sorry. Ikaw na. Huwag mo kaysa. Sige. Magpakasal ka na ako? Ikaw, desidido man ka. Nga mahimong Salvador del Mundo. Bahala na doon sa tawagan na. Basta ang importante, ang ikaduha, ako naman. Amaw. I love you, May. I love you. Grabe ang kahadlok nga akong gibati atong hikayuna. Nga nahibawan ko, nga dili mo dawat sa iyang responsibilidad si Ramil. Nabutaan ko sa sayop nga matang sa kugma. Nagpadako sa akong gibati. Dili gid maayo nga magdali-dali ka. Maayo gani, kay naayo sa katawo nga anda magsakripisyo, aron lang matagan ko og hingpit nga kalipay. Si June ang akong buutan, ug mabinanggaon nga pana. Sa pagkakaroon, tulo na ang among anak karon ni June. Umalipayon kayo ko sa iyang giliran. Salamat kayo, June, sa tanan nimong sakripisyo. Daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat. God bless us all. Ang mga kaagigibatan ng Diyos sa radyo ni Joey Joseph Gary, magabuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga sugin di pabinaw. Kinasigasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa Sakawi. I-address lang ng tulumanon handumanan sa Sakawi care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo, at pangina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Risa. Itago na lang ninyo ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong pikas aping. Dili na gid normal ang akong pagpakabuhi tungod ning akong sitwasyon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko atong bata pa ko nga unang namatikdan sa akong inahan ang sinugdanan niining akong kahimtang. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, duwa ko sa ilang mimi ha. Ay, pastilan nga ni mo, uy. Nasikip na kaglaag, Risa. Diha raman gud ko sa ilang mimi good. May pag-ato lang kapuyo sa ilang mimi. Ano, sige, sige. Daday mo mga sinina sa ilang mimi, ha? O ato na lang puyo. Ay, di ko oy. Duwa lang ko dito. Unya, uli lang ko kun gutomon. Oh, maayo. Maayo, kay kang bataa ka. Bi, dili, bi. Trapo ta singot mo, bi. Animaho ka lang ba yung adlaw, bataa ka? Bi, trapo, bi. Hey, kabulingit biya ni mo, uy. Ay! Nausa ka? Sakit man akong aping nga imong gitrapuhan, ma. Hain ba? Oh, uy. Mura may bugas ming imong wang aping, Risa? Ha? Bugas? Mumho?
Mumos kabuang mo? Bugas, pimples. Pero ganun niya man kayo ng bata ka. Uy, nga bata pa bang ka? Ang kasagalang bugason ka na naman mga daga nag-ulitaw. Kay hapit naman ko madaga, ma. Sabad ho, oy. Bata ka pa. Nga nugutaw na nga do'y ka madaga dayon. Kusnitong ko ng bugan mo, day. Kulain ni mama, mangusnit mas bugan. Ngano ka ha? Mga anong kanya? Bibi, lako na dito, be. Pag ilis o kuga, kay basa sa singot ng imong buko-buko, oh. Hala? O, tuod no. Natot kay bugas ni sa do. Nadagan na daay ka? Wala, uy. Dagagod tatot. 7 years old pa gani ko. Kabata pa na ako. Unya, ngano naman kay bugas imong nangbe. Parehas sa akong ati ug kuya. Ambot lang. Hala, dako ba ya imong bugas do? Aw, pimple. Dako di ay. Mas dako pa man gani na kaysa akong ati ug kuya. Murag bugas mais. Unsa? Nidako to, Adrisa, da. Unsa man ka na sa? Ingon bitaw mo bugas. Pero di man ni ordinaryong bugas. Oy, Risa. Unsa mo din eh? Ay da, kining anak ta ba? Oh. Nagtuo kong gitugkan og bugas ning wanyang aping. Di man din bugas. Si bugas ba nga? Bata pa kini si Risa. Anong bugason man? Mao gani. Sa primero, nagtuo kong bugas. Kaya ang porma niya, mura magbugas. Pero nidako man ni ron, uy. Ha? Unsa ni dako? Nidako lagi. Oh, tanawa ragon. Uy. Tuoda. Kung ikapon ni mo, may tibugol tuod. Di ni bayuok. Biyuok ba, uy? Nga naamas aping? Wa man silang puwa. Kun mo. Unsam ka day na. Oy, Lydia. Huwag mo magpakabana sa nahitabo ining bata. Saan sa bapa? Ay, kinibang nahitabo siyang aping, oh. Nidako man naging burot yun eh. Wa mo sagud sige bahati anak pa. Mausahay. Malimtan sa dako pagkabana. Nga, maghuwat mo og may bation na ng bata. Pa, Naunsa baya mo, oy. Okay pa na ron. May bata pa man. O niya, mudako na na. Tanawa niya. Malukop niya ni sungog. Kay sungugon bitaw ko sa akong mga amiga o amigo nga karon kaaway nami. Kay manungog man nga dako kuno kog aping. O na, tiyan mo na. Ha? Gisungog naman din sa ubang bata. Mao nga mo abot yun ang panahon nga mabuli ning akong apo tungod ining pag-anam o kadako sa iyang wang aping. Akil taog duwa volleyball inig intrams Risa ha? Di lang ko mimi uy. Kay kun ako'y masayop og sao sa bula, bulihon dayon ko sa ubang mga estudyante. Ang ako dayong aping ang basulon. Pero og si Irish gani ang di kakuha sa bula, i-cheer pa noon nila. Salig kay gwapa si Irish. Ay da, pasagti na sila uy. Ako bitaw, ingnan ako nila nga dili ko moduol nimo. Kay matakdan ko na ko anong nahitabo sa imong aping. Manako tuod na, Riz? Ha? Oo, ambot. Wa umay baw. Wa day na ninyo ipatanaw og doktor kung unsa na. Wa man sad puing ng mama good. Ikaingon sa imong mama, kay basin may mo orday ng tambalan. Ha? tambal ba, uy? Way tambal, ana, uy. Kay inborn man na nimo. Ha? Inborn? Ay, daas pagkataon nimo, good. Mong di na mahimong tambalan. So ayan ang good nato, ma. Basin pa dig maayo di ay ko. Ay, nala, sige. Ino na to sa papa nimo, o may kwarta ba? Ato lang ipacheck up sa doktor kung unsa gina. Kay nagingon ba yung akong amigo nga tingali ko nag-cancer ko na. Ha? Cancer pa? Mamatay na ko, ana? Mamatay ba, uy? Naunsa ka ba? Kung makamatay pa na, kani adtura unta. Ma. Ay, nala, sige. Ganahan man yung ka magpa-doktor, nala, sige. Mangadto tag doktor. Usa kini siya kaklase sa tumor. Ha? Tumor, Dok? Apan benign siya. Sa ato pa, dili siya kanseros. Oo niya. Unsa na man ang ini, doktor? Suwayan nato nga imna nato og tambal. Kung medyo makakupos niya, may iresita ko good for 1 week. Then, after 1 week, balik ko niya mo din sa akong klinika. Sige, Dok. Maumang ka ha. Oh, kumusta naman pagsige na magtumar sa tambal nga gersitas, Dr. Risa? Murag Unsa? Murag ni samot lagi kadako ang akong aping, ma. Unsa? Uy, kun mo. Undangin ang tambalas pagtumar, ha? Makapasabot man din nagdako sa mong aping. Undangin na. Ma.
Wa na gyud magpakabana pa ang akong mama aning akong kahimtang karon. Dako na ko karon. Ug dili kalikayan nga mauwaw kong makighalubilo sa mga tao. Kay og dili ko mabuli, likayan sad ko sa mga tao nga murag may sakit nga mananakod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ngano man kahaning akong pikas api nga ni dako man? Matud sa akong mama, nga nagsugod naman kuno ni sa bugas kun pimple lang. Pimple lang gid kahaning nga na-infected. Ikaduhang pangutana. Nakapa-check up nako og Dr. Ani. Ug matud sa doktor, nga wa sila nakitang delikado kay benign ra kuno ni. Angay ba kong mutuo o mukumpiyansa sa sulti sa doktor? Dili ba ni manakod? Ikatulong pangutana. May gireseta ang doktor nako nga tambal. Apan, murag ni anam naman og kadako og samot ang akong aping, maong akong gihunungan og tumar. Di na lang di ay ni tumaran og tambal. Ikaupat og katapusan. Gusto gid unta ko nga manormal ang gidakon aning akong aping aron magpuyo na kong normal nga uwan ni mobuli nako. Unsa may akong buhaton? Mahimo ba ning operahan? Mga pila sa kahay gasto ug asa man nga ospital. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Risa. Mayong adlaw mga sukitig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Inisab si Dr. Rene Obra ang abag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta ko yugta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Kung mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran _612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ini ato ang letter sender. Atong letter sender, si Reza, 25 years old. One niya gibot lang yung address partner. Punto Medical ta karong adlaw. Okay? Bata pa lang kuno siya, nana kuno yung murag pimple sa iyahang left nga aping. Hangtod karon nga murag kadako na kunog bugas sa mais. Nagkadako gyud kuno siya, no? Niya nagkadako sab kuno ang iyahang pikas nga aping. Pagpa-doktor niya, ingon ang doktor nga dili ra kuno delikado kay benign. Unya naay gipatumar nga tambal, pero iyang giundangan kay tanaw niya murag magkunog mas ni dako na Hinuon, no? So, in fact, iyang ganing ipakita na ni sa iyang profile picture ang iyahang kanang iyahang aping yun partner, no? Kay gi-send man niya sa Facebook, so makita sa nato yun nga naa sa medyo abnormality sa iyahang aping partner. So una niyang pangutana, ngano ka nang iyahang pikas nga aping nga didako man? Ingon iyahang mama, nisugod ra gyud kuno nagmurag pimple kada bang murag bugas nga na infected. Yeah, pwede ra gud magsugod og gamay lang gid kaayo nga infection bisan kani sa hair follicle. Once the bacteria or uban nga mga organism mo come in, muhubag na siya kay infection man, no? So kinahanglan gid siya og matagaan og sakto nga antibiotic para makuanan ta, makasabot ta ni aning mga terminology sa mga medicine. Kung mayong ganig benign, but pasabot partner nga dili siya cancerous. Dili cancerous. Benign. Kung galing malignant, meaning cancerous yan. No? Okay. Benign, dili cancerous, malignant, cancerous. Ikaduhang pangutana, nakapa-check up na kuno siya doktor. Ingon sa doktor, why delikado kay benign? Angay ba kuno siya mutuo o musalig sa doktor, di ba kuno na makatakod? Dili man sa ingon nga dili nga di kamutuo, no? Pero wala gyud kumo sa ipalaboratory magkuha agad og kanang tissue sample, ipabiopsy gini siya partner, no? Kay usahay ang clinical assessment sa doktor pod di po ginuntag 100% yun nga inunta tinuod na po yung sipyat pod. So this has to be back up by laboratory results. So kung balikon ang kining benign ra ingon ang doktor, iya ra nang pag-assess, pagtan-aw sa mga lesyon. Pero wa nagay kumo sa mo submit ka for biopsy o kanang tinuod ba nga benign or malignant ang mao nga lesion, no? Okay, ang ihang sunod nga pangutana na ako ni gireseta ang doktor nga tambal, pero mura kunog ni anam kunog kadako og samot ang iyahang aping mo na iyang giundang. Dili na lang ka kuno siya mutumar og tambal partner. Ayo mo kuan ka. Gitagaan kag tambal, no? Oo, ang kini bang pag og tambal, dili mo expect nga in a matter of pila ka days ayon. Usually ako kung mohatag og antibiotic, usually kanang mga infection, mga antibiotic 3 times a day for 7 days. So 20-21 ka kapsula na akong resita.
with that duration mo expecta nga na nag-alibyo. Kung why alibyo gani, balik lang na to sa imong doktor. Ayaw pagwa sa paglaom o pagsalig sa imong doktor kay nahibaw siya unsa iyang gibuhat, no? Okay. Og ang iyahang katapusan nga pangutana, gusto gid unta niya nga manormal ang gidakon kuno sa iyahang aping kay para di na kuno siya mabuli. Unsa iyang angay buhaton, paoperahan ba kahana, nya pila say magasto sa hospital. So kana pagpa-opera depende sa assessment sa doktor, no? O sa pa, ang cosmetic effect ng good ani partner, no kinaban ni sa naong. So kung operahan ni kung sa mandiha na niya scar dili maayo tan-awon, wasig pabilin yun ng scar ng dugay na kaayo. So we need to be careful kay man ng mga opera-opera kay paliko na ko very visible baya na kana sa imong naong, no? Kung madara ni siya ng antibiotic or sa may mga pamaagi nga mohup-hup di siya o mugamay, mas maayo siguro. Kung diha sa inyong lugar, kung nahanglan nga moduol gyud ka ani hospital, no? Ayaw pagtuo nga mahal kaayo kung medyo minus ang kuha na nakakita man ko sa imong giingon, di man kasayo dako kayo nga inflame, no? Kay kanang inflame gud siya partner, mamuwa man na siya. Kaya ato makita sa iyang naong, mura magningyut-yut ng iyang nga aping, no? Di man gud kayo na namuwa nga na ay inunta mata, hubag nga mata, wa man koy makita diri nga naay ning hubag, no? O maybe kuan lagi ni siya, naano ni siya sa muscle partner. Sige lang, basta kay magpatan-aw gyud siya og doktor. Okay? Mga sugintig paminaw hinaut unta nga namoy nakuto na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.